Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, mag-inusog kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyi ta kita sa Dios nga makanagahon sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Danon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ang imong espiritu namumuyo kami. Ginoo, magkusgan, magbubuo unta kanamo sa espirituhanong gasa aron ihatag kanamo ang paghuna-huna nga makapahimuot kanimo ug magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari ug magdalinaw sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangtulan. Amen. Kinudlugikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante, buot motino, kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo, bato kang Pablo. Busang pagkasunod adlaw, gipatantang niya ang mga kadena ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadakuan sa mga pari ug ang tibuok labaw hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo, nga may mga Sadusiyo o mga Parisiyo dito, mingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labaw hukmanan. Mga igsuon, ako Parisiyo ug anak pagayod sa usa ka Parisiyo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayon niya niini, ang mga Parisiyo ug ang mga Saduseyo nagkanalis ug nagbahin ang pundo. Kay ang mga Saduseyo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Parisiyo nagtuo niining tanan. Bisangon ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa mundo sa mga Parisiyo, mitindog o mitutok pag-ayo nga nag-ingon. Wala kami nakitang buhat nga daotan niini tawhana. Tingalig may espiritu o anghel na nagsulti gayon kaniya. Ang panaglalis piinit pag-ayo o tungod niini ang komandante na hadlok nga kulis-kulison nila si Pablo. Busa ipakanaog niya ang mga sundalo aron magkuha kang Pablo o pagdala niya ngadto sa kwartel. Ni anang pagkagabi ang Ginoo mitungha tupay kang Pablo o miingon, ayaw kahalo. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay nagadangog ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin o akong kupa.
ikaw ang nagalingkod sa akong swerte. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong ginauman. Dayon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagamahimangno kanako ang ako kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kung anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahandukan. Bantayi ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Busa ang ako kasing-kasing, nalimay ug ang akong kalag, nagsadya. Ang ako usang kalawas, nagabadayon diha sa pagsalig. Kay di mo biyaan ang akong kalag, ngadto sa kahilanman. Ni mutungod ka, nga ang imong buutan alagad, madunod. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Paginaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bukos na kasagya, diha sa imong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuo hangtod sa kahaptulan. Bantayi ako, O Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalami sa Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit umingon. Wala akong magampo alam lamang kanila, kundi ni alam usab ni atong motubo kanako tungod sa ilang mensahe. Nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato. Ingon nga ikaw ania kanako o ako ana kanimo aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan mo sila sa samang dumog nga imong gihatag kanako aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako ana kanila ug ikaw ania kanako aron sila mausa kayon. Ug sa ingon masayon ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, ihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atuwa usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong ihatag kanako. Kinahigugma ka man kanako bisan sa wala pagbuhata ang kalibutan. Amahan ng makaron ang kalibutan wala makaila kanimo apan nakaila ako kanimo ug kini sila nasayon nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat aron mapatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Layron ikaw, O Kristo. Pope John Paul II says that unity stands at the heart of Christ's mission. Ang bantunggang gugma ni Jesucristo ang nagbugkos kanatong tanan. He is the unifying agent between our world and that of heaven. Pinaagi ni Jesus na tukod ang tulay diri sa yutan-on natong pulianan ngadto sa naging harian. Siya usab ang nagtawag kanato nga maghiusa uban sa Dios. Matod pa niya,
Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw ani anak ko ug ako anaa kanimo. Mga higala, our God is a God of unity. Apan dakong hagit kaayo sa atong mga kaugalingon nga magpabiling nagkahiusa kaysa kalagmitan, kalabaw gayon ang mga pagbulag-bulag, pagbahin-bahin o pagpanagbangi sunod sa atong kabilingban. Angay na mamananong kita kung unsay naamot nato sa pagpanahiusa sa mga tao magkuyog nato sa matag adlaw. Do we serve as agents of unity in our family, in our church, or in our community? O ba kita manhinoon ang nakaingon nga nung gubot o sigidlanis atong mga kauban na imbis magsinamtanay o magtinabangay tungod hinuon nato magsigi na hinuon og away o pikil ang atong komunidad. Mga higala, muliho kita sa pagpanhiusa sa ngalan ni Jesus because we belong to one holy, Catholic, and Apostolic Church. Dili hinuon lalim na mamupuyo sumala sa panangiusa ni Jesus ug sa Amahan kaysa tinuuray dili parehas ang mga tao. Dahil lahitag mga kinaiya, dahil lahitag mga pamaagi sa kinabuhi. Apan, pagbahin na gani sa Ginoo, pagbahin na sa atong pagtuo sa simbahan, maningkamot ta na maghiniusa. From the rule of St. Augustine, it is said there that the main purpose for your having come together is to live harmoniously, intent upon God with one heart and one soul. Ipabili nato ang panaghiusap sa atong kinabuhi. Ipabili nato ang panaghiusap sa atong relasyon sa usa-usa. Kay kung asa ang panaghiusap, dito usap ang presensya sa Diyos. Kung asa ang panaghiusap, dito mabati ang pagkahimuot sa Diyos. Kansang nangandoy na kitang tanan mag-uban o magdungan puhon sa iyang lagintong gingharian. Palihog manindog. Mudakot kita ato sa Amahan ug mag-ampo alang sa patuod nga kahiusaan tali sa tanan niyang mga anak. Mutuaw kita, Amahan, hiusaha kami. Amahan, hiusaha kami. Kaamta ng sakop sa simbahan, may usap sa kasing-kasing o sa huna-huna, uban sa atong Santo Papa, si Papa Francisco, o sa atong mga kaobispuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Kaang kalibutan, motuo ka Kristo, tungod sa paligninan sa mga Kristohanong nagkahiusa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Kaang tanang mga binunyakan, diha ka Kristo, madalang ngadto sa makitang kahiusahan sa ulo-sahong simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Kaang matagbanay, may usa diha sa pagtuo o sa guma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Ngayon ang isipon nga lakos o babuslanon, alang kanamo, kaang hanangdong Teofilo kamumon, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, hiusaha kami. Nga ang mga nangamatay, pagagawgon ngadto sa higpit,
nga panagiusa uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan giusaha kami. Dungga ang mga pag-ampo uban sa among pagsalig, Ginoo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mga kamo, aron ang ako ng inyong sakripisyo, nawatang ta sa Diyos na mahal, magagagamit sa tanan. Kaya ka sa iyong sakripisyon sa iyong mga kamo, alang sa pagay pagimaya sa iyong anak, alang sa atong kapasnanan sa tibok niya santo sa simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami sa sa kining mga halad, o tapos madawat ang halad sa espirituhanong lasa, maghimong kini ka namang matunhay ang halad alang kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ninyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayang adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Sa tos nga mga Dios na tunay o pagkagagahom sa tanan, angay ug matarong kayo nga magmalipayon kami sa padayon kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining mahimayaang panahon sa pagkabanhaw, kanus na si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siyang muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod ka namo, o diha sa iyong matubangan na nalipod ka namo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo magikahalad na dili na mamatay, siya ang kodero nga kanunay buhi bisan ipatay. Ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Gaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, o Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu ang pagsantos ni mga lasa, aron mahimong kini alang ka namo, pala masutugon ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya ang pan, ipasalamat kanimo, mipi ka sa bihatan ini ngadto sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat ang kini ninyo nga tanan ang kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihalang iningan to sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat kini yung Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago tunhay nga kasabutan, ang dugo may ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalikan. Aron paghandog sa kamatayon ng pagabanhaw ni Kristo, naghahanad kami kanimo, Amahan, niining sa kinabuhi o kali sa karuwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na ngayon, ang matubang o mualagan kanimo. Himuang kami ng mga lawan sa lawas o tugon ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumduming ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma o ni Francisco ang Papa, Yulito ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usawa ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay niya sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsulong sa kaayat sa imong nawo. Kaluoy kami tanan, himuang kami nangayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon o ang ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o iha kaniya, ihatagan na kanimong makagagahong na Amahan. Diya sa kay-usa sa Espiritu Santo, ang tanang dumubog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga bulong at itulog ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maynon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maynon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ng inyong panahon, aron tinabangan sa iyong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Kristo ang among manunubos. Kayo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nang imong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, mabili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw ang buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-iniswan ay. Peace be with you. Kinimawa ko sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mogalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Pagampo kita. Ang nadawat ng mga misteryo na mamuyo kami Ginoo, pinaagi sa pagtudlo, makapakatkon ka na namo kanimo, o makaandam ka namo alang sa mga basa sa Espiritu. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Oratio Emerata ad pretendam Fluviam, pag-ampo alang sa unan. Among may gumaong amahan, magbubuhat sa kalibutan, o sa tibuok universo, o ang tanang mga maalintog sa kinaiyahan. Managkalampo sa imong mga buhing binuhat. Mapausaman kami naghamyo kanimo sa pagpadala sa unan, nagiginahanglan kaayo sa among nasod, niining panahon na. Aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, pagligay sa krisis, sa kuryente, paghatag og tubig, alang sa among nawasnong panginahanglan, ug aron pagpabuhi o balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos no pagmando, ang hangin ug ang dagat mosunod. Ipandong ang imong kamot, makagagahong na Diyos, aron muhunong na ang mabangis na intinyo, o musugod na ang naandang timpo sa tigunan. Aron mapungan ang nag-uong nga krisis. Maluluyon o maghihatagong Diyos. Ibabati dinhi ka namo ang timos nga gugma alang niining kalibutan na. Ug ang tanan nga naglibot niini. Ug niining panahon sa panginahanglan. O Dios, himuang kaming mas mo kaambit pa, mas mo alagan pa, o mas mo higugma pa. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoo Hesukristo nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iampo mo kami. Santa Teresa Luis, Iampo mo San kami. Pedro Panunso, Iampo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nanaw sa kanimo. manalangin kaninyo ang Dios kung makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed be the Lord.